Panalangin mo tagos sa kanan mo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung ilikay mo ang imong tiil, gikan sa adlaw ng pagpahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan, sa kung adlaw nga balaan, o sa pagtawag sa adlaw ng pagpahulay, nga usa ka kahimutan o sa balaan ni Hiyubang halandon, o mapasidungukan ini nga walay pagbuhat sa imong kagalingon nga paagi, ni mangita sa imong kagalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kagalingon nga mapulong. Unya ikaw magakalipay sa imong kagalingon kang Hiyuba, o pasakon ko ikaw sa tagas nga dapit sa iyo, taugpakanon ko ikaw uban sa kabili ni Jacob na mga mahal, kaya ang baba ni Hiyuba mo'y nagsulti ni Isaiah 58:13-14. Happy Sabbath mga igsoon. God is good all the time. Bulahan mo sa mga bayi, sa lalaki, sa mga batan-on ug sa kabatanan nga tanan nga sa adlaw ipapahulay. Nayagid mo na malipayon, na isintro ang atong mga kagalingon sa pagdaig sa atong agalon, sa atong master. Nga mo'y tinubdan sa atong kusog, tinubdan sa atong panginahanglanon sa matag-adlaw ang atong balaan nga Dios. Nitakna sa kabuntagon, ako maingon nga pinakamaayong adlaw pahulay ingon pa ni Uncle Berto Cabisina. Pinakamaayong adlaw kanilang tahan mga kaigsunan. Magaya ako ganahan sa iya ka ng pinakamaayong kung may itong wish ng yung pinakamaayo. So, akong tahas makiksunan mo sa pag-ibay-laita sa atong participante before that, ako sang ina-welcome ang atong mga bisita sa nagkalain-laing mga dapit. Dili lang kay diri sa tuwa, na iban to sa lagi binyo dapit, no? So, ang atong bisita, taga-diri gid siya, lubad din nga taga-diri, pero tuwa na ron sa Australia, no? Ang atong igsuon, anak ni Uncle Berto, pag niya tifili, si Uncle Tata, ang tama yung tawagan ni Mr. Ruel Bisina. Happy Sabbath at welcome sa Season Central Church. Imong po din simbahan, no? Iya, dire ka po siya dire nagdako. No, niya, si Ate Philly Bisina, sa likod, hi, Ate. O niya, palihog tindog. Kailan mo ni Ate Philly, ni Uncle Tata, no? Oh, palihog sa kaila mo ni si Mr. Will Bisina. No? Mo ni siya. Nya Mr. and Mrs. Kini si Brother Joel Basilio and family. Dere si Dere. Saya pagtindog, brad. Kaban siyang og sayang duha ka mga guwapo nga mga bata liwat sa papa ug sa mama. O mami ug sa daddy dere. No? Okay, salamat. Nya from Abu Dhabi to sila mag-igsunan ha, si Brother Basilio, Joel Basilio, niya, sa Manila ang iyahang family. Niya, ang atong bisita from Patag Church, Mr. and Mrs. Roy Ramos, and family, together with iyahang mga gwapa ng mga daga. Payo ko, ito, okay? Manyan mga daga dire-dire. Okay. Welcome sa Season Central Church. Mr. and Mrs. Ray Barula and family, kauban ni Giseline, kung siya mga bata. No? So, dari-dari, kalay naman mo, dari-dari sa Atubangan. Si Rick na mga igsunan. So, kay Lani Ray, muna si Rick, no? Barula. Okay. Onya, Mr. and Mrs. Algreen Kabi from Sukay Church. No, pero taga-diri gyapon na ang asawa kay bata man ang tinining sindo sa Kailaya. Si Shane, si Alvin ug si ang bata nga laki, si Matma, no? Anya, ang atong speaker sa kunato ka bisita from Season Center Church. Elder Jerry Laig, no? Laig na nakabutang. Oh, narong spelling na. Anya napa, wala suwat niyan yan. Napa na paliw ko yan, napa ilaghan. Oh. Si Sister Jivan sa Sidira from Mayag, Sister Eileen Nasayaw from Mayag hapon, unya from Cebu City, Brother J. Tangaro, palihog ko brad, kanang batanon diha, na from Cebu City na siya. Unya, jari pa ka doon.
Oh, kani di mo gani malimtan bisa ko masuwat kayo sa kwan pa legit man diri. Oh, legit diri brother. Mr. and Mrs. Jimwell Basilio, si imo may tawag na, no, mga kaamo ng mga kuwan sa unang panahon sa Batanon Pamingadasig. O gina, Brother Jubas, wala mga baktika na muna sa una, no? Oo. Tapos, pasinapi ko na welcome ang kaigsunan, kalimtan ako. No, tanan, bisita higala, bisita adventista, welcome sa Season Central Church sa atong pag-uban sa pagdaig sa atong mahal na Diyos. So ningtak na sa kabuntagon ang atong mga bisita, ang atong mga partisipante ng kaigsunan, ang nagdala sa atong inspiration at the same time, ang naghatag sa atong opening song, atong song leader, Sister Ruth Hilino. Ang intercessory prayer gihatag po na sa atong elder. Iya man ron ng kaigsunan, ingon siya nga sa nga tight ra ka. Ikaw may problema, mas maayo nang ikaw na kayo mag-preside, kayo maglingkod na ka. Ikaw problema basta ako'y masukod, ako may bata ka doon sa ilaw, no? Sukot na ka naman doon, kita may bata, oh? Okay, si Brother Elder Renato Barula. Kanyang opening song, Motong Day of Rest and Gladness. Kanyang occasion sa atong speaker. Ang atong type sa offering emphasis, hatag ka na sa atong Elder from Sukailang Church, Brad Alcrin Cabi. Nga pagkadawaton ka sa atong duha ka mga diakono na diri sa ubos, Brother Jeric Malaga and Brother Emilito Vicina. Yang atong scripture reader, pag-basahon ka na sa atong suon, Brother Fernando Jula. Unya, pag-ampuan ka na sa atong yung suon, Brother Bibot na may tawagan ni Brother Roberto Turpias. Matana ko ang tirot, Bibot na isa. Dili, Roberto na, pinabundak pa doon, Roberto. Bibot na, manggana naman ang Bibot doon. Brother Bibot Turpias, murag kwadra ba? Teenager ang dating mo, talata ka doon. O, unya, ang message in song, yatag na sa Advent Harmonic Voices. Kanya ang message in words, ang mag-share sa mga pahimangno, padasig, hindi nga wali, kay hindi naman tayo walihan. No, mga padasig ra. Ang atong elder, ang atong evangelist, sa follow mo sa YouTube channel, Brother Jerry Laig, pakutingkay sa kamaturan. Mga ba natin, no? Pakutingkay sa kamaturan. I-share mga ikso na kaya dito mga lindot ng mga pangutan na usahay, di takatubag, pero pag sisay mo discuss, sigurado tubag, surrender ang kalaban, no? Yung closing song sa atong song leader, ang atong closing prayer from taga-dirigya mo niya, ako po niya, parehas niya ni mga gwapo, no? Naman ko na kita, natin brother? Brother Rick na siya, Brother Rick Barula. Kanya ang response sa atong song leader. Ang atong organist, may paglubad, Elsa Dutch Tubera, ang atong operator sa atong multimedia, si Sister yan. Okay, so ang programa magapadayon, sumalang sa kong anunsyo, atong bak na ng kahilom ang kabalaan, tungod kay ang Diyos, aniya karong kanawa. May buntag mga igsoon. Ang sentro sa mensahe nga atong napaminawan karon dapit sa kabuntagon. Makita kini sa 1 Samuel 18. Nakaingon kini. Kung ikaw makalugsong una kanako ngadto sa Gilgal. O kanya karon ako mulugsong ngadto kanimo aron sa paghalad sa mga halad nga sinunog o magahalad sa mga halad sa pakigdait. 7 kadlaw ikaw magabuhat hangtod nga ako may abot kanimo o magatudlo kanimo kung unsa ang imong pagabuhaton.
Salamat kami Diyos sa semana sa among mga buhaton. Ikaw Ginoo nagauban kanamo, nagapreserbar sa among kinabuhi. Imong ginabuhayan Ginoo hangtod kining adlaw balaan karon. Aniya kami Ginoo nagatiko sa among kiri. Imaan sa paubos siya kanimo. Diining kaudon o Dios among ipangayo kanimo ang kaalam nga mga batna namo sa matag usa kanamo ilabi na sa among magsusulti karon. Diin siya o Diyos magatipik-tipik sa mga pulong nga kini o Diyos sa kanyang kaalam nga kining mga pulong among madunggan karon amo kining mabatnan o may silsil sa among una-una o kasing-kasing araw o Diyos nga mao kini usa nga gabayan samtang kami o Diyos nagalawig nga nagapaabot sa imong pagbalik o makahimo kami Ginoo pinaagi nining pulong nga makabarog kami nga malig-on bisan sa mga pagsulay nga modagat sa among kinabuhi makahimo kami Ginoo nga kabarog nga lig-on hangtod unya sa imong pagpalayag walay usa ka namong Ginoo moy among handom nga kaning tanan makadungan o makasugat o makapuyo kami ng langit nga imong giandam alang sa imong katawan. Salamat o Dios sa imong pagdungog sa among pagampo. Pasayloa kami o Dios sa among mga saypanan nga among nabuhat. Dagan pa o Diyos ang mapulong nga wala balitok sa among abil. Apan ikaw o Diyos, kanhibalo rin tanan. Amo kining pangayo, uban ang pagtuog pagsalig, tungod lamang sa ngalan ng Ginoong Hesus nga among bugtong perso na magluwas. Taas. Gabaw. Abos. Ayaw. Balabo yun. Where's detective na mo? Magbagang taka, Marian, magani na ako. Tayo pa sa ulay ko, agay. Sa dako, sa ba? Kamot na dira. Mana dira. Madara. Aray. Sa pilis kilid. Dira, matusuka.
Mahubukot. May buntag mga kigsunan. Happy Sabbath ninyo tanan. Shabbat Shalom sa Hebro, Sabaton sa Griego. Maayaw. Salamat na sa mga awit ng igsoon. Minaw ko diri sa luyo. Kung mupiyo ang imong mata, mura kay kaminaw sa hupridyo, no? Pero kung bukay imong mata, mura kay tanaw ka sa channel. Wala na sa amon dito mga kigsunan. Depinsa lang niya o magdita matukan ba? Huwag mo pasabot nga
Di na tayo ito. Paano naman ang Pinsa ginagawa? lang siya. Balik ko na ko, kung magpiyong ka, marag Hope Radio, ano namin ako kasi FM? The Hope Radio. Ano to? Kung niya mutanaw ka, marag Hope Channel. Kung na nakagana sa inyo direksyon, kaya wak mo kuhay ng mga senior dire. Ang mga dito sa mo dito, mga bukod-bukod ng mga bili dito, no? Kung na yung mga tahay kayo. Mga batanong lang, mga tahay. Una nga, pasalamat ko na ni Ato sa balay. Duha naman ay mo Ato dito sa balay, kaya there, nag-deliver o kini sa shopping daw. Kunya, o mga mangga, kana ra. Dati mo na among mangga diya. Ay, tagay may mangga. Ay, doon dito kagahapon. Kagahapon ba to? O atong Webes ba? Nga pa, speakero nagay ko dire. Kaya pre, speaker ka dito, si parang si Polios. Pre, may buntag pre. Good morning. Nagidugay naman sa how many years ang sa ako kawali diri mga kaigsunan. Pero sa dili pa ko mubat-bat sa pulong sa Ginoo, mungay lang ko pasaylo ninyo para katong nakasako sa inyo, maminaw, bote katong di ta may pasaylo ninyo tuminaw. Ludon man to. Pasaylo ako niyo igsoon kay tao raman ta sa mapagyas man ta mga kaigsunan, no? May mga panahon nga sa magbasol ta pero lahinan. Muna nga magpanulti na sa inyo ay igsoon. Okay na sa inyo mga kaigsunan? Ngayon ko pasaylo ninyo. Okay naman mo. Kasagin ko sa inyo, Exxon. Arang. Ito ang Exxonan. Alam mo ba, nagingon na nga, kini nagwali, katawan sa dani. Pero paningkamutan na Exxon niya, nagyun mo katawa ba? Na-issue na ko ng mga Exxonan nga, pagkatawa na ko nung ako. Pero nabi pa yun ng mga Exxon. No? Salamat na sa mga bisita, mga bago na ko nakita, siya Tata, o naman kasi Australia, kami Udo, rata, kaya naman may USA. Unahan sa ampayon, no? Ngayon sa kababae nga, nagtapad ni Spatsilor, kumang taga-asang di ko, in English man itong kuwan, yung anak, sa na-amis USA. Niya, tanong niya sa ako, nagtupo siguro niya, nagpugos gawas. Ibaw siya sa, Brad, sir, taga-diyan Amerikan ko. Imo si, ma'am, USA ko, ako USB. Saan mo na USB? Unhas badas. Siso na ba? Ano ang kiksunan? Puros magkita na sa kawas, no? Ang gibasa kaganiha, unang Samuel 10:8. Karon pa ninyo na lumakagson kay mo man siya basahon nato kung manguta na sila nga naabay Seventh-day Adventist sa Biblia mabasa. Kini siya 10:8. Kumasaw na. 7 ka adlaw ikaw maghulat kanako. Ang gibasa kay ganiya sa atong magbabasa, 7 ka adlaw ka magbuhat. Hulat ang gingon diri dili buhat. Pero mo mao ra mo tanawon nimo kanang anak nimo pananaw. 7 ka adlaw ikaw magahulat hangtod sa akong pag-abot. Muna siya tubag sa pangutana kung mabasa ba ang Seventh-day Adventist. Ang Seventh Day, 7 na. Ang Adventist, nagahulat sa Bisaya na. Kisa nga itong gihulat. Ang Ginoo, mubalik sa mga kaigsunan. 7 ka adlaw ikaw magahulat kanako hangtod sa akong pag-abot. Mga igsoon, ato na kong sabto ng mga edad na nabibig freedom basta ako'y muwali, kato nag-edad og 70 pataas, ato na silang paturgon. Ayan na ninyo pagkawa. Kay ang mga senior citizen, pag maglingkod, magduka, pero pahidaon mo, di katulog. Mo gina sila reality yun sa mga edara ng mga kaigsunan. Maglingkod, magduka, pero pahidaon, di katulog. Mo na nga, kung ngay matulog, kayo na ninyo sagdahan. Ginoo na lang yung mahibaw nila mga kaigsunan. Dito sa center, wala naman itong hingatulgo na mo dito, si Sister Miming, bahuay naman. Pero sa karon akong bana-bana, na pwede puli. Lalaki, pwede na kung magsulting kinsa. Entradas, wali, duka na.
Kung naabday ibinlas ka home, Sister Miming, eh? Dili sa inyo ikson, wala mong mabinli diri. Wala, no? Salamat kayo mga kaigsunan. Kaya dako kayo ng kwan, dito sa pagwali sa pastor, mga kaigsunan, niyo ng pastor, pag dunay makita na ako nga magduka din eh, undang ko. Undang ko. Wa pagani sa human nga nay magduka, nagduka naman. Bitso siya naman, pastor. Masakit to na. Pasabton yun nato ikso, nato bisita nga nay masakit to, brad. Nga di pagkakasulti, nagduka na na. So, Sister Miming, akong gingnan, pagwalin ako, Sister Miming, ikaw may mubatlong sa mga hingatulgon. Wa katulog! Sinuling-iling yan ang kasi katulog. Ako sa gitagag assignment mga gaigsunan. Siya chairman sa tanan ng mga tulog. Yung bukaw na is, ay katulog, kaya nagwali. Di katulog, kaya hingatulgon, yung mga natagag-assignment. Na nagtudlo sa ako, kamong mga hingatulgon, kamo'y tigpukaw sa mga katulgon, mga gaigsunan. Dili kayo pito kadlaw ikaw mag-aulat. Wala na yung gisultian, hindi kita igsoon, 7 day. Wa may lain nagdala sa ikapitong adlaw kita raman. Amen? Amen, igsoon? Ato pa kumpleto na. Dahil ang utana sa ako, Brad, nagtukod ba ang Ginoo og 7-day Adventist? Wala. Ano magtukod pa man ang Ginoo, nga daan naman yung gitukod sa sinugdan. Ang gitukod sa Ginoo, sumalas Mateo 18, iglesia. O, pagkatukuron ko ang iglesia. Muna gitukod, dili ang 7-day. Kaya 7-day adlaw mo na. Tukuron na, dahil haligi ng adlaw. Wala, di ba? Diha ka ng daan, dihimos Ginoo, 7 ka adlaw. O ang Diyos tagapahulay, gibalaan, o sa pa, gipanalanginan, o gipahulayan. Dili na tukuron ang adlaw, kay way haligi na, ang tukuron, katong church, kaya naman ay gambalay nga himuon sa iglesia mga kaigsunan. Wala, kumpleto na ang 7-day Adventist. Kung saan may kulang na ito igsoon. Kung naay dili maluwas na ito din, kinsa may atong mahayon. Di na siguro puta magmay-mahay tungod sa tigong sa iglesia. Kaya na may tigong sa iglesia muwali, mangigo yun. Pero nindot ng mangigo mga kaigsunan. Kung tabalog pa ka, pag maigo ka sa hangin, mutulbong. Dili. Ano ba? Basta may sa hangin, mutulbong. Pero mutulilit gani na, pag may hangin, nagpasabot ko ang ulo. Nagpasabot ko ang doktrina mga kaigsunan. Nay nag-post ang iyang kwan nito sa iyang account sa Facebook, Adventistang Kristohanon. Pero iyang i-post ito ng Nigarilyo sa Igsoon, ipakita niya ang Marlboro Country. Puslan man nga gi-isyuhan kong manigarilyo yun ko, parang di mo kasala. Sige sa panabako, daghang kay comments ito, Brad, kuha ng Adventistang Kristohanon. Kung manabako ka, maluoy ka sa Adventista. Siya, ang Diyos nagatanaw sa ako, ako nagasalig. Sige sa panabako, mga kaigsunan. Ang iyang Adventista, mga kaigsunan, daghan ng comments ito sa mga Katoliko. Manigarilyo, di lagi mo. Ako pagtubag ito nga, okay, gusto naman ang mabalik sa inyo. Kini nga mo mga Adventista nga gusto ganag ka o baboy, pabalik ko na muna sa inyo, kay gimingaw na. O, manigarilyo. Ang Adventista igsoon, pugong-pugong yun. Mamalikas, ginunta, pero tungod kay Adventista, pugong-pugong yun. Pero pag-abot o 80 kapin, gawas mga kaigsunan. O, gawas. Nayaw sa nakatugol sa bukid nun. Edad na 80 kapin. Yang mo ang una, pero Adventista. O sa yung kanta, mukhaong ko baboy. Ano ba siya? Mukhaong ko baboy, baboy. Nagito ba sila? Hindi pagkaunay. Ayaw mo pagbuot na ko. Mukhaon ko. Kini mo sobrang tulida mukhaong may tagbaboy na yung lugayan. Dili, sa papa ni Brad Ninek, si atong kauban na gawin at akuha regalo anas Monteview College. Mamalikas na. Si Austin, wala na. Puliso ng mga lima na kaya pugong-pugong di ikaw mamalikas. Pag-edad na, gawas na tanang. Ikaw bumusa ka. Nga na wala, Brad, nga nang gawas man ang balikas. Ikuo, kay kining tao nga hapit na maluwas, manggawas na na, kay pasig maluwas nito, kapil.
Mingon do mga balikas, magawas sa tatay. Nga naman, mapil tagaluwas yan. Mapil na yan eh. Mo nang magawas. No? Magawas ang mga balikas, mga fish, mga yawa, ano ba? Magawas na panahon niya, umaango-ango na. Naya na-comment sa ako, Brad, nga naman ang inyong nagipang-ango-ango man. Naya mga bisyoso dre, 90 na edad. Okay pa kayo. Kung lagi, okay lagi. Pero sa 20 milyones, usara na. Usara na, tagsara kayo na mahitabo ng mga bisyoso taas kay edad. Bisose na sa doktor sa Miller, mga kiksunan. Nga nung taas kay sa edad, nga bisyoso man siya. Naali extra tubo, mga kiksunan. Kung ang tubo duhara, naiusa nga extra. Pag mulat ang isa, naiusa na mo suportan. Munang taas kayang kinabuhi. Muna si Nanay Francisca ni edad o 124 years aya sa namatay. Nakadawat siya og 100,000. Ang nagbantay niya, kabalo mo pila edad, iyang anak, 100 ang edad ang nagbantay ni Lola Francisca. Adventista. Katong nagdaro, anak atong 100, 80, gadaro pa. Nya, katong gadaro, napoy anak nga, 60. Pagkatag-as og kinabuhi, so, kita dire murag nang kamatikod ko murag lisod ta anak. Kay 50 kapin murag sarasay naman. Oh, pagtunog dito sa libaong eh. Himpiti man ang tuhod. Aliyay. Murag lisod ka mo og 60 so. Kini mga bago-ron nga naong rekiguan pero edad batanon. Liti ang muliti na lang hawak mga kigsunan. Pag tidok ako'y piti man. Oh, muna murag lisod na tayo so. Tungod sa atong gipangkaon mo. Ang atong mga gipangkaon doon na mga magic mga kigsunan. Magic sarap, magic Johnson din magic sugar o napagi biskuit nga magic di ba na? Magic flakes mga naghanag magic mo nga atong kinabuhi mubo na lang kayo sige pang sagulan og mga magic mga kigsunan karon katong tawana sige pa na ba ko igso na akong gibisit sa personal ko Brad sa may problema nimo sa gisyuhan magugubrat niya kung kuno ng manabako ko inom niya di mo ka tinuod siya dili man tinuod karon sa tinuod na ano siya inom ko abi na igsoon basay mo na gani may mga diferensya na sa ulo dili sila kapugong ba may diferensya na ano kung dili way diferensya dili gina manabako sa social media utago gina igsoon di man, lantada man. Nayo sa kapanahon niya na. Nayo sa ka-adventista po igsoon. Isa ka pulpito, siya promosyon. Nagdag sigarilyo mga kigsunan. Mga kigsunan, mayong buntag kanyong tanan. Giisyuhan ko nini nga iglesia na ako manabako. Kuha sa sigarilyo, nagpunta niya, nas pulpito. Ginalis, di gulang dagan niya, kaya di gulang sa iglesia, kay Rio Mahon. Lumay kay kapot sa pulpito. Basta kintian ang digong si Iglesia, dong ayaw dong. Dito sila nabako. Karon, sulti mo tanan. Kung ako ninyo, kasabi ko ninyo. Anong inyo magkong tumutumuan nyo, wak manggig ko manigrilyo. Nabako sa mga kigsunan. Pagsusi mga kigsunan, doon na siya diferensya siya utok mga kigsunan. No? Adventista nga na diferensya din pag mabikil, ipakita gyud igsoon. Pero kanang mga maayo una-una, mutago na mga kaigsunan. Manigrilyo pero mutago ug asa gyud musuksok. Mo na timailan nga buhi mga kaigsunan. Kay mutago gyud. Mukis-kisigod ba? Pero kanang mga tilapia, ibutang nimo na og subaon ng mga buhi. Mukis-kisi dili. Kisi-kisi, katulong-katulayan, di mo kitsa-itsa. Ganahan naman. Imong ihayag na. Kung imong ipatakilit na. Pagsusi, saan naman to siya? Patay na. Muna nga, makakita ganun mong ni manabako ng mga dentisa niya, taguas loyo, buhi pa na mga kaigsunan. Madahan pa na nato. Pero ganun, maglangtad na. Brad, gusto ka? Kawa na yun, nagsunsaho, muli mo na ito.
Buhilat na lang gadi na siya madaan. Wala, Seventh-day Adventist. Ang pangutana, nganong ginganlan man tag Seventh-day Adventist? Ikson. Hello? Basig pangutanon mo ba nga, Brad, yan ang Seventh-day Adventist mo. Sa may tubag ninyo. Buot ka, Brad. O Seventh-day Adventist ko. Kinara ba kong sundan, Brad? Wala ba nang pili? Para ko na itong nagsoda si Brad Dodo Abila. Di anak sa Jehovah's Witness. Siya, Brad, mga Jehovah's Witness, may Brad, ya. Kasi Dodo mamboy naduawan dito. Dodo Abila ka. Nya kay magtakin, magi nagsundan sa malibang nga magi sundan diri. Nya ikaw, Brad. Gay na Dodo. Ikaw kay sogo wala. Janin lang ginandra. Sa mga sogo. 10 commandments. Wala na wala. Hulbot section ng uwade, ha? Gusto ko yung anak. Sundang pati habisa. Usa ka pumutana sa katubas. Masipti at tigbas. Sa ayo, Brad, namuntas Ginoo. Nalagi. Naisogo, wala. Nag-iwan ang sogo, dili ka magpatay. Naisogo, wala. Sa anaa. Lagi. Balik ang sundan. Murag, amot okay ba ka mo yung anak ng mensahe? Mag-Bible study tayo sundan sama. Pabutis mo, dagan siguro magbuptis mo eh. Kung sanay pangkaluwa sa Nexon, dili, Biblia dalon, Armalite. Kada house to house ito, saman, tiunan saman. Patintista ka dili. Kung siluti ka sa, adventista. Questionnaire. 300 ka po, pabutis mo, kaya na. Ako ginasmasor, sa gusto mo, bautis mo. Sa butis mo. Pila ka bukin mong gusto. Bisag pila. Isway ko, 45. Sa unan mo, wala ko hindi yun. Puslan man. Kay, atong pastor magigsunan, sige mo po una ang bautis mo. Bahala, bakikit ya. Pagkuman, nawala. Nawala. Wala ko, kaya ko 45. Gusto ko 300. Kuha na ko na ba? Iunan mo ng kilid na, pabutis mo nili. Pabutis mo na mga igsoon. Pero ang kaluwasan igsoon nili yung no? Complete doctrine ang Adventista. Kay kanang sa pangalan lang nga Seventh-day Adventist, timaan ka na nagbantay ta sa ikapitong adlaw ng mga adlaw ng ipapahulay. Unya, nagapaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Ang buwat 11:26, gilitok dito nga ang tanan nga nagbantay sa adlaw ng ipapahulay, gitawag og Kristohanon. Kristohanon. Buhat 11:26, dito sa Antokya, dito na gilitok nga kamo paganalan o Kristohanon. Unya, ang Adventist, dito na nganli sa Hebreo 9:28, nga ang Ginoo ni Anis kalibutan og mibalik sa langit, mubalik siya sa ikaduha para sa pagkuha kanato kadtong tanan nga nagapaabot kaniya. Sa ito pa mga igsoon, kita na nagpaabot sa Ginoo, kita gitawag og Adventist. Kinsa man ang kuhaon dito sa langit? Isaiah 52:13 nagingon. O pagasaggaon siya ibabaw sa kapanganuran kadtong mga nag-alagad nga buutan ni Jehova, siya pagadadon sa ikatulong langit. Asa dadon igsoon? Mga nagapaabot nga buutan gyud ay Brad. Buutan gyud. Ang ato mga Adventista, kumpleto tao kinay doktrina, pero malito pamanta. Malito ba? Kana bang isog pa kay ba? Ang atong kinayawa pa mausap. Wala pa kay makuan ba makadungog tag istorya maglako ta. Mo ganahan ta sa paggudo ni Duana ron na. Ngano man wala pa man ta mahashasi diha sa Espiritu Santo. Kato bitaw tong leksyon nga pati nga mao mabala espiritu, mo naman to nga muusab sa atong kinaya. Sultian ta mo, ang kinaya igsoon daan na sa atong pagkatao. Gikan pa sa gamay hantod didako ta mo na gini atong kinaya. Kung dalo ng tawana hantod na modato na dalo gyud na siya. Pero pinaagi sa Ginoo, mabag-o ang iyang kinabuhi mga igsoon. Si Mother Canoy. Si Mother Canoy nabantog na sa Bukidnon sa Bukidnon Kalilangan mga biksunan nga dato ang iyang katuban ana
80,000 hectares ang iyang katubhan. 80,000. Dili 80 hectares. 80,000. Pagkadako, pagkawanan kay sanan. Oh. Unya, ang iya, maestra man na siya. Muna pinakadato sa Kalilangan. Karon mga igsoon. Grabe na siya mo BBI sa mga Adventist. Karon ang iyang anak sa Amerika, katong nurse, na Adventist na mo dito sa Amerika. Pagka-Adventist na gitawagan siya, ma, pwede bang muanhi ka sa Amerika? USA, muna siya. USA. Dili unahan sa umpayon. USA, yun. Dito mga igsunan, niyato siya. Pag-adto dito, gibiblo sa diha na po siya sa Amerikano. Na kay Bright, kay maestra man. Karon nakasabot man mga igsunan. Pagkasabot niya, nibalik siya sa Bukidnon. Pagkabuutan, ipagtawag niya mga elder, tanan niya simbahan. Ako, Adventista na karon. Sulti mo, kotod sa inyong mahimo, kung sa'yo ko'y katabang sa simbahan. Pagkadapudako sa simbahan. Tanang simbahan din yung magian ako, ayuhon. Ito pag-agi nila, kaya ang simbahan dito sa Bukidnon, pag ang katunga siminto, ang katunga amakan, muna yung simbahan dito. Hunungan niya, hunungin na. Paghunungan na. Kaysa may elder dire, ako ma'am, pila man kasako yung gustong siminto din eh. Pila kakabilya, gastuhan ko ni. Tanang magian na igsoon sa Bukidnon, mahimo nga maayo ang simbahan. No? Unya, kuha siyang liman mga 15 kabuok. Usa kong nakuha dito. Madirkano yung tawag na mo ito. Jer, ikaw may legal dire sa 15 kabuok. Mag-groundwork mo. Kanang tanang nga naa diya suluyo, ako ng mga tao. Mga saop ko na sila. Gipanagaan ko na tagtag sa kasakong bugas o pila ka bulag to. Kumpleto na sila tanan. Akong gihangyo sila nga magpa-Bible study ra. Moto ang gisusi dito so, amo nang groundwork. Hello, ingon itong tagatagbalay nga. Ikaw tong gipadala ni Ma'am Kanoy? Oh, dito. Welcome kayo. Bible study ni Bible study. Igsoon, gipangtagaan og mga baka. Katong gi-Bible studyan. Wala yung gihatag gikan ba pati man niya. Kung mga anak galing ni imo tanan ang anak. Pagkasunod, imo gihapon. Ikatulo, aya pang ako. Karon kay gibaligya man mga igsoon. Gibaligya. Sa diyan gibaligya na. Report na. Siya gibaligya. Ma'am, gibaligya ang baka sa among silingan. Katong imong kuanan gipalimahan. Sige, banian. Yato. Nganong imo manggibaligya ang baka, sister? Mo na tingog. Napikan na kay mi ma'am kay nasakit akong bana na wagi pa hospital. Mao ba mo nang imong gibaligya? Oo, gibaligya lagi ma'am sa lual ako sige. Kuha atong baka sa ruyo. Ati man na to. Ay gibaligya ha. Kung masakit ganay mong bana, na to kay ako'y gasto. Ay ang baligya ang baka. Pagkamayo gyud mga igsoon. Kita pa to. Nag-inom yung baka. Ano ba? Ikaw. Napuyo sa mga digsunan nga ang baka kabaw nakabuhi, gikaon ang iyang mga mais. Pagkabuutan din ni Brother Absidi. Brother Absidi. Ang nakakaon sa iyang mais, gidaan niyang baka kabaw, gihatod niya sa tagiya. Ang tagiya, mga bigsunan, gitagaan mo niya 100 pesos. Papalit o pisi, kaya nabugto man pisi. Brad, imong baka, imong kabaw, nakakaon sa akong mais. Luoy lang imong kabaw kay giguto man siya. Naay 100 na ako, ako na ipapalit mo o pisi. Palitin ang pisi, para nga dili na siya magkakaon og mais sa uban. Okay lang sa amo magkaon kay naa man may mga 5 ka tudling bahin sa kabaw. Kanang tudling ba na kanang 5 diya sa kabaw na kinindripod sa kabaw, gilibutan na para sa kabaw. Kay kung magkaon sa kabaw, dito mahilabtan tong dili sa kabaw. Oh. Unya kay nakakaon man ni duha man ka tudling, tagaan ni kag 100 paliti o pisi.
kita to igsoon, di ka to tigbasod tong tiil kabaw dito. Kitngan ba? Kasi kabawa ka, ano ba? No? Isog ka kita, pero siya mga igsunan. Mo na, pagwali na mo dito sa bukid doon, niingon nito mga tao nga, usan yung reliyon, Brad? 70 Adventist. Kana subsidy, mauna. O, mauna. O, sige, di papaglusa din eh. Brad, walay laing taong nakita na mo din nga pagkamayo. Brother, subsidy. Kung ingon ana ang tao din sa among lugar, tanan, grabe ka, peaceful kining among lugar. Nga, ikaw nakasala, ikaw tagaan. Magkana naman kita. Di ba, pabayran man na to. Agad, bayaran nyo na niya kay ikaw na siya kabo, pero siya dili. Siya yung bayad mga kaigsunan. Oo. Sa ato din, no? Siguro naanin din si Igsoon, din sa Sinter. Pero sa Sinter, magwa, siguro din. Pero din sa Sinter, naanin yun rin. Oh? Tanaw mga Igsoon, sumala sa Hebrehanon 9:27, ang tanan di ay gipagamatyan sa Ginoo. Unsa gayod ang gugmas Ginoo. Pwede naman ang Ginoo mohimog laing tao, di ba? Papatyon niya tanan, niya human, himo nang buglain. Kay abo, di ka na pesyuta, huipan niya, mabuhi. Dili dahil ang Ginoo mianis kalibutan, imbes kita'y mamatay, siya'y nagpakamatay mga igsoon. Amen? O, muna'y gagana, mga gaigsunan, nga